Guys, maayong buntag sa tanan. Daghan kay kung mga naistorya ng mga tao nga doon ay mga tawag na to og mga problema sa kinabuhi ba. Apil gud ko. Ako gud problema sa kinabuhi pero ang ako kay mura bitaw og ako lang ginatubag pod ang ilahang mga pangutana ba nga sa gyud angay pambuhaton kapag daghan ka ay tag problema nga kahunaw-naon nayuban dili katurog og sakto. Lahi man tong dili ka katulog kay nakay hunaw-naon nakay ano bitang ugma nga mga buhaton ya imong gi unaw na kung saon nimo pagplastar lahi na kana gyung problema ba nga daghan manigi ingon daghan ka hunaw-naon. Problema diri problema dito kay nga pero kung buto na naon gyud kanang sige nimo og hunahuna di ay kada siya makadaot di gihapon sa imong kaugalingon di pa gid na makasulbad sa imong problema dayon kay kanang gihunahuna to ang atong problema unsaon to pagsulbad dili na diretso. Halimbawa kanang gabi magunahuna ka do you think nga kanang sige nimo gunahuna masulbad nimo na dili mabilar pa ka kulang kag tulog pag-ugma dayon dili ka kondisyon nga moatubang na pud sa laing adlaw sa imong kinabuhi sa mga pagtrabaho pagpangita og kanang gamiton sa panimalay sama sa kwarta nga na ba kay that feeling will not feeling good man ka kay bilar man ka so dili di ay sa sakto. So ang sakto ana nga atong buhaton is aya nato atubangon ang atong problema kanang ugma ato atubangon ang problema ani. So abot pa sabot matulog ka karon tulog sa ka. I-relax mo imong nauna imong sultihan imong kaugalingon nga matulog sa ugma na nako atubangon ang problema. Imo sa dili sad nimo diretso og unahuna tanan kay di nimo na badungan og sulbad tanan. Kinahanglan isa-isahon nimo na katong pinakauna pinaka nearest sa imong sitwasyon karon. Halimbawa dunay mo abot nimo nga kwarta tapos nakaybayaran may ngana actually di mo na siya ingon nga problema kay kanang halimbawa bayron na to kabulo magita nga maabot gina siya so naka-package na siya kanang yung problema nga kalit ibot sa imong kinabuhi may ngana mo na yung mga bugat ng mga problema pero kanang may ngana kaya na to na bahig-bahigon na to na i-plaster kanang giingon nga bayronon mga bayronon nga mabutay tubig kuryente tuition problema kanang nga problema is kanang expected nga problema. So ang imo ana buhaton is imo siyang i-plaster usaon nimo na siya nga makuan kay di ka matulog karon gabi una kay siguro na sige ana sa imong agtang tituyok imong nauna di ka katulog pagkaugma instead nga magtrabaho ka kaapoy na pud imong lawas so mag-domino effect instead of yung dapat i-condition imong kaugalingon pero pinakamayong solusyon na yan ay pinakamayong solusyon ganong dili ka muluhod ganong dili ka mag-ampo mangayo sa Ginoo unang-una pangayoon nimo nga ligunon ka dayon ang yoon nimo nga ang tanan ka ng mga problema pagaanon may mong gaan nimo siya dala-dalahon mahimong sayon kay daghan kayo nga buang sa problema
daghan kaayo kanang bitong dili nakasabot sila ang kagalingon. Nahulog ang ilang problema, nahulog man sila sa depression. Mo na pinakabugat sa tanan. Kanang imong problema nga maabot ka sa depression. Sugda. O na nga tudloan nato ang atong kaugalingon nga mag-ila sa Ginoo. Kinaay Dios nga tagiyagid sa atong kinabuhi. Siya gid ang nasayod unsay para sa ato. Siya gid ang kabalo unsay angay para sa ato. Mo na nga kabalo lang ta magampo, kabalo lang ta magduol sa iya ug kabalo pud ta nga ato i-surrender sa iya ang tanan. Awanan sa mga buhat, sa mga pagpaningkamot. Ang Dios dili na magpasagat sa ato. Mag-alagad lang kita sa iya. Mura gid yang ipangayo. Alagaran nato siya, sundon nato yung mga sugo. Sure gid ko. Bisan pag dita mangayo bay. Mura nagginikanan ba? 'Di ba? Imo mga anak kapag ang imo mga anak masinulundon kaayo sa imo, tikit ka. Bisan pag kuan ang usa ka mga anak mo di pa lang magsulti. Tagaan na nimo unaw na ka. Sa ko ihatag sa akong anak perti man kabuutan. Perti ka kugihan, perti magsunod sa akong mga sugo. Mao gyapon ang Ginoo kung kita magsunod sa iyang sugo. Di pa lang ta magsulti, wala pa ta nagsulti. Unsay naa sa atong niabos ng kinabuhi, iya na nang ihatag. Mahimong gaan ang tanan. Ana lang gyud mga amigo, mga kaigsuonan. Salamat may buntag sa tanan.